Yan ito baho ay. Sa o man ngay ato man nasugdan gyud. Bao biya ka nga sa una gud. Man tayo pang kwarta man gyapon ni. Ang kwarta gyapon lagi. Pero og klaro patag pang eskwela. Dito ning nanay ato trabaho ay. Sa una, eskwelahon ta sa dito musod. Oh, mao na diha. Sa mo tagway maestra. Uli na rektay. Ako sa una pre. Tambay mi sa una pre. Oh. Mantat ba? Mantat eh. Mo lagi. Bao biya ka nga. Pura mag inig ka na eskwela ta sa una tungason kay hapon. Tungason kay mo. Ikot to, lamin kay puli. Lami bugay cutting set dito mo solda. Kana jung buntag ka lang ilag padung so bugatas te ilakaw daw silahan. Pero ilag kahapon. Asas. Dagan pa. Okay. Sa una pre. Kapas. Ilahon ko pre. Ha? Di ko masud. At tumil dos kantin, magtagay magtuba. Oo na diya. Sige rin. Sige, tagay tuba dito. Hantod nga pagpupog na. Dako kaya bugrado. Aperti nagkuha ginawa bro. Hindi lagi. Hindi pa bro. Sabi rin gamaya lagi. Ino, ipay ako iti man. Usag hapdi. Uy, hapdi? Iti? Uy, gawin sa muna. Saan ang ibot mo nang? Uy, ganganan niyo eh. Kuhakin mo eh. Kuha na na. Ang dango man nga. Sugda naman. Uy, himay oy. Kuyog mo na ako. May kompetisyon sa lumba dagan sa Guadalupe. Pista. Pila premium. Pila? Dako. Gigo gin. Mag-practice ta. Huwag maangguan. Kompetisyon. Kwarta ka tala. Undang mo na kayo. Mag-practice na. Ituloy mo na ako. Tayo. May ba no? Mag-practice ha? Sinay natin mag-practice pa. Di, pataas hangin na god. Yun na kay. Maayo. Kung para bang kuha na ba kanang sugod sa kuwan? Kompetisyon sa kuwan? Lubadagan? Wala gipili edad. Huwag ipili dyan eh. Di na sila madawat ba? Dako na naman may tigda na. Dako lang ilan niya ako na bata-bata ba? Antik pa noon. Kaya daw, undangan na yung kuwan Kuha niya. pa nig 5 katuyok oy. Undangan na yung kuwan niya ba? Usa man. Sakit mo. Pangibot mo ng wamoy. Gusto nga mawa. Amo ano mo mi agya ni. Ilan? Ala lang tarig. Practice na kay. Kung para bang kompetisyon na ba ya? Siguro ba? Klaro na. Klaro ka na eh. Palit ka tag Umali. Mag-practice ka na itaron. Kaya para maka... Oh, sige, klaro ko na itong mayong. Kaya na yung siyang maga? Ha? Siyang maga? Ay, sos. Kaya ulit bro. Siguro. Ang lagi? Well, siguro ka mo biyaan eh. Biyaan eh. Magkaya, nagkarang kong na. Bakit magma? Marimpoy na ka ba yun? Sa? Oo. Rimpoy ron? Dili ta? Oh. Dili ta practice? Arta. Dire. Di. Ako ray mo di lang. Kamo lay mo tulo mo. Practice lang. Sige. Kay kamera mo. Ako may mo ihap. Nga, kon. Kamera mo bata-bata sad. Tulo. Ikaw pag-ubo sa nina nga. Tuntun ka na. Ayun. Okay ra ni. Ako mo count niyo. Portable ram siya na ingana siya. Pastor. Practice ni kay. Practice gina. Dili ka kay number 3 ka. Oh, ya ikaw na number 2. Okay. Eh, kadila ka mo. Dili, ako lay mo ano kay ako mo practice. Ya, wait pa sa. Aw. Grabe ko dagan. Kamo ra Galan. Wa mo. Sa lumba tag dagandaan. Dili ka kay number 3 ka. Kalawa ka, bol. Dili ka. Kinang lagi ni maniman kita bayo. Oh, kay. Action da. Sa purwana. Ki ang rabak. Ay, badlis oh. Oh. Okay, badlis ay yun mo ni. Practice pa man ni. Practice pa ganyan. Ya. Sige. Ya. Yap na ko. 1, 2. Dagan. Turo may magingon. Ang. Di ba ko turo may magingon. Di wa ko dagan. Ano ni? Usa na magkaoy. Nawa, okay mo. Ihap 1, 2. Oh, 2. Dumatik. Turo may magingon ya. Ako may katri. Balik ko. Amaw. Sus. Sabi na pa ako ni tawhana eh. Ano ni? Tro. Ano wala sa dagan nga? Dili, bisa pag may 1, 2. Automatic dagan na gyapon kagod. Ano maka 1, 2. Di naron duha. Dagan ni waman mo. Kamo na gyapin ang 3. Ako may katri. Balik. Tong duwa man mo. Balik. Balik. Ani? Balik isad. Ani mo lalis mo. Gi, balik. Ya, ready na? Ready? Yap na ko. 1, 2. Cuman. Asa mo? Ako ka mudagan. Tuwa man gibong mo. Dagan na ko din nga. Kasap na isa ni. Tuwa man. Sige may tani magpunti tayo na mo utok.
Oo, may mong gingon na. 3. Wa man kami mong 3. Di wa akong dagan. Ay, kapo. Sastang mo nga. Saan naman ka itaon? Nga nung may kuwagan mo, wali ka kabantay ng mga contest dagan na, ala, 1, 2, automatic ang dagan kaya tanan. Naman na 3. Wala man, wala sila, ready, get set, go! Oo. Ya. Inalaman na yapil ng 3. Wa man mo yapil. Ay, wala ka kasabot, eh, no? 1, 2, di sila randot. Ay, buka ka, di ka mo dagan, ha? Ay, di ka mo dagan, ikaw.